Good morning mga ka-agri-friends! Welcome to the land of beauty and bounty, province of Lanao del Norte. Today, mabalaan nato ang storya sa usa ka ato ang partner sa pag-promote sa RCEF nga programa. Tara, ubani kami! Ako ay si Alan Arnoco, no? Bung, ang akong angga. Ang akong farm, Jaika Farm, ang address na sa Puro 4, Simpak, Lanao del Norte. Kini atong farm, accredited ni sa ATI, karon himo natang SPA or School for Practical Agriculture. Daghan natang mga training na himo dire. Kita may gakandak. Pareha sa RCEF. Ato karon nga nga cropping, natagaan may tagil maka batches, no? Nya kada batch and 25. So para ang atong sa paagi sa pagkandak natong training dako kayo o katabang ang kini sa RCEF. Gidugang namo nang sa rice duct na integrated farming, rice duct farming system. Ang among humay, ang among abot mas taas og presyo kaysa ordinary nga mo. Tungod kay pareha sa among cooperative karon ri sa Pico, taas sila og 1 peso kaysa prevailing nangumpra lang sa gawas. Dayon ubos dili po tag-as ang tarha. Gani ang akong approach diri gitawag na ko ni siya og paradoxical. So natanan ang gifuse nako tanang technology ang na atong nahibawan kaning sa biodynamic. So ang biodynamic pinagi sa di naman ta ka maumutan-aw og bituon. So na mga biodynamic kalendar kay pang issue sa ipanghatag sa atong gobyerno. Mo itong tamdan nga unsang pitsaha ta angay mo tanom. Ug unsang klasya sa tanom ang angay anang mga pitsaha. Then second ang organic, ang iyahang waste sa baboy ako manggihimo nga organic fertilizer. Dayon gani ang iyang slurry gikan katong labayanan nako dito. Ipumping nako na balik sa basakan. So usa na siya nakatabang ang dagdaginot atong fertilizer. Although gagamit ta dili gyud diretso nga dita mo gamit og komersyal na fertilizer. Tiki na siya time kay pila ka tuig na guning niya nga gipahimod sa mga tawo sige ra nga abono wala ibalik ang mga natural nga organic ba nga kuan. Gani dinhi sa ato karon sa training akong gi-emphasize sa mga farmers nga bisag unsaon ninyo tuwad-tuwad ug inabono bisag bugas no pila ka 20,000 dili gina siya. Di ka kaabot og insakto kung dili nimo mahatag ang unsay naa sa yuta. Nasabtan po nato pinagi sa ato ang training dili di parehas aning humay ug ang tilapia. Ang palanguyon nimong humay. So, hindi na makita niyo nga murag maratol ta nga nahubas na ang basakan. Naa may gihikuan na to kanang monitoring murag wheel. Makita nimo nga ay pwede pa dili pa kang patubig kay naapon day tubig sa ilawom sa yuta. Daghan na kay kong training. Doon na pay training 4 months nga dinhigan igikandak sa akong farm kanang agridoc. Agridoc 4 months to siya. Hands-on gyud nga training atong namatay nga director. Moto siya ako ang mentor si Dr. Angelito Quirog. Sabi kanunay may hisgot nga usaon na mo pag kumpeta sa presyo sa Vietnam nga ang ilang production cost is 5 pesos ra. So ang iyang tubag sa ko apong himo na tong 5 pesos ang ato. Usaon na to pag 5 pesos dok nga ang atong production cost per hectare, per cropping is 50,000. Yang produce ka kag 5 tons, so atong gasto 10 pesos. So ang ingon niya, himo na itong 10 tons. Actually, sa pagkakaroon, di ingong maghinambog, tabayong lang nato ng 10 tons. Ang ato lang kontra karon, di na to, beyond our control, ang kanang global warming, climate change.
sa ato karon din rin sa kuang side lang. Kanang 10 to 20 tons na natay technology ana. Kaya kana. Ang actually dire karon na daghan naman gyud silang nalista sa RSBSA. So ang una kinahanglan sa mga farmers magpa-kuan gyud sila. Magpa tawag na to na enroll sa RSBSA para makaabel sila sa kanang ipanghatag sa gobyerno nga certified seeds, mga fertilizers. Then, ang usa kaning sa RCEP para maka-appeal ka sa training aning sa FFAs. Kini siya, dako kayo og ikatabang para sa mga farmers. Gitawag ni RCEP, Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang ato karon, target na to, kung naatay 10 tons per hectare, pero nga sayon ra siya. Basta sundon lang ang gikuan nato sa rice kanang mga katong gipanghatag gani nga mga kuan. Masunod na to siya dali na lang kaayo. Kanang 10 tons. So kita sa RCEP padulong nata sa masaganang ani at mataas na kita. Kung maka-attend lang sila, agwanta sila ani nga training kuan sa FFAs, mosaka gyud ilahang abot. Kay di na ni manggo dili lang ang among gitudlo nila bahin lang sa rice. Ang ang uban nga mga technology nga musot sa ilang pamilya. Mga ka-agri-friends, atong nasayran ang istorya ni Sir Alan Arnoco. Atong sayran ang uban pang mga istorya nga magpamatuod nga sa RCEP adunay masaganang ani at mataas na kita. At tangi ang mga musunod nga episode sa mga kwentong RCEP diri lang sa ATI Northern Mindanao Facebook page.